Bungbuang ka man. From the land of retouch. Mama kay kakarino. Diyos me, iyo kabaya. Lo, di, hapu-hap yun. Wow. Gulat na gulat ako din, gulat na gulat eh. Wow! So hi mga Bex, welcome back again to our YouTube channel. So, ang flashlight. Tawagin mo now. With red chili. So actually, manguha mi og kahoy, binabonggang bongga. Kay mag bonfire me everyone. Ay, tara. Huwag day. So ayan. Hi, red chili. Kabongga ba? So, ayan everyone. So, diba? Magdaog ni pinabongga sis. So, this is our something tent na medyo ano. So, pakita ako nga na mali kag kahoy. So, ang silicial movies ka salida. Ayaw dyan ipakauwa. Balik day. Ay, kita ang kahoy day. Maluoy ka. Si Baby Ira, dog flashlight. Asa ka mano, Jay? Sinong agon, sagi? Asalon ka na mo. Hi? Okay, I'm ready na. Charot. Dapat mga business explanation dito. I need Kaloka ka. Sira ulo ka. Yung flashlight pag ito yung cellphone, kailan? Of course. Ganon. Okay, sorry. Wow. So, how'd ka siya mambali-bali? Murag nag-utan. How'd siya mabali-bali? How'd po siya mo English? Of course. Of course. Dahil sa mahot doon mong kahoy. Dahil nga na nakonisitok ang uban. Uy, guro no. Yan naitak ang uban. Bibi ay raday. So, nagdami siyang sundang. Pinabongga. Maghanatagdag ko ang kahoy ba? So, ayan everyone. So, gabing-gabi dahil lang mag-bonfire ka ng buntag dahil daobra to. Nansa ka, girl. Ay, nakapunit dito ka, Jumega. Wala, ay ka na. Punit na day. Punit ba yun? Punit. Ha? Pang ano lang, di na mahaling day. Kuan mo na siya. Di man patay. Ano ay? Punit ba yun? Di ko katuwa day kasi akong tiyan na puno. Sa kilid lang. Si Badang. So muna siya day. Muna siyang pinakabutan niya babae. Di ba? Lahat Matog. Gawin la lahat. Gawin la lahat. Kuno day. Lahat gagawin. Butog matog. Sure ka di ha? Ay? Gwapa? Of course. Joke ka gani? Ito, man tayon. Joke la. So ayan, we're done. Uyakan ako. Okay, kasugod. Magduslet pa tayo, ha? Tuwa ka ng dog lighter. So, sa kuwi po na ni mo, kayo, ha? Mara siya kang buhang, boy. Ka-bright. A few moments later.
Ayan! Oh my God! Ang mga buring. Mas boring ka. Unsa ka, day? Ikaw, mag-selfie. Hindi na. Magbongbuang ka man. From the land of retouch. Tama kayo kakarido. Diyos me, iyo kabiya. Lo, hindi, hapuhap yun. Wow. Gulat na gulat ako din, gulat na gulat eh. Wow! Unsa ka, day? Picturan ko ikaw, no? So, oh my God, guys, I'm so very happy talaga. Of course. Tinood yun na, day. That is true. Kayuring man, day. Wangi, oh. Uy, kay inyong gidaman ng kuan sa kasya. Wow. Kanina lang. Gamot man na sa kasya, day. Sana all. Wow. The fireworks, day. Ayun na. Bugoy. Kana. Sige. Di mo kita Wag na po kayo. Kana. Kana. Oh. Ay, ni, uy, ay ni na filter. Asas ka dugay mo eh. Kani. Uy, nanginit Kana. ako diri, mura na kong giasan. Tarong nga, oy. Kanila. Okay, 1, 2, 3. Aw, di sa kaniday. Padagan mo po na filter, oy. Wala, naglis nga lang ilong ni Marjon. Ay, ako digay. Balik sa. Iyahan na po do. Balik sa. Murag popcorn yun to kayo ba? Pero. Buto ka tanan. Sinabi mo uyog day. Pero. Excuse oh. Ala. Amo na ma'am. Ano ka nagkaroon sa picture day? Atong naon siya ma-blur day. Wala na kinasunog na musiko diri. Uy! Hindi na, wala tiga. Karon tataw na sige picture. 1, 2, 3 and kana. Naramday na ano. Naraman din na. Natural. Ay no ako. Hello. Hi. Hello, tiga. Hi, tiga. Hi. Hello. Hi. Hello. Wang. So, update for today's video. So, yan na nga day, magbabay na may kay medyo tima na, napaong na ang kayo day. So, ayan. So, solid ang among mga bonfire. So, actually, first time ko pa na. Ikaw, day, first time pa rin mo? Hindi ka mo sa first time, karon pa lang. Hindi ka muli Yes, day. ako. Karon pasok. Kasat. Karon pa sud. So, say bye-bye everyone! Bye.